Nasakmit sa operasyon sa gipahigayon sa Cidg Davao City Field Unit, kauban ng Food and Drug Administration-Mindanao Eastern Cluster Regulatory Enforcement Unit ug Santa Ana Police Station ang kapin na 3 million pesos. Kantidad sa walay rehistro nga palm o coconut cooking oil sa usa ka pasilidad sa Monteverde Corner, Bangoy Street ning syudad sa Davao. Ato sa operasyon nadakpan ang usa ka 23 anyos nga lalaki nga giilang si alias Al, samtang gialigar nga nagabaligya og mga cooking oil nga walay rehistro sa FDA ug walay license to operate sa maong pasilidad. Lakip sa gikupiska sa mga otoridad ang upat ka tangke nga dunay dulaan 9.5 ka toneladang palm o coconut oil, 5 ka masudlanan sa adunay 5,000 ka litro sa coconut oil ug mga timbangan na bakanting tangke ug mga container. Ang tanang nakumpiska adunay kanidibuk ang kantidad nga gibanabanaang ana sa kapin na 3 million pesos. Matod sa Cidg, paglapas kini sa Section 10 sa Republic Act number 9711 or Food and Drug Administration Act of 2009. Nagpasidaan usab ang ahensya sa publiko nga likayan ang pagpalit og mga pagkaong walay FDA registration ug dasigon usab ang pag-report sa mga kadurahang bodega o illegal nga kalihukan sa ilang mga komunidad.